Dili na makahupot og bisad unsang posisyon sa gobyerno si Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno ug laing duha ka mga mayor sa Mindanao human sila gidismiss sa ombudsman. Kini tungod sa mga criminal and administrative charges nga gipasaka batok kanila. Matod sa desisyon ni Ombudsman Conchita Carpio nga misulod si Moreno sa usa ka agreement sa Ajinomoto Philippines bisan pag wala kini pagtugot sa konseho ug kini usa ka kalapasan sa Local Government Code. Si Moreno miingon nga wala pa siya nakadawat sa kopya sa desisyon sa ombudsman apan nagplano na siya nga mo-file og motion for reconsideration. Samtang gitaktak sab sa ombudsman sila si Matanao Mayor Vicente Fernandez sa Davao del Sur ug Ditsaan Ramain Mayor Mamintal Adyong sa Lanao del Sur.